Ang stand-off tali sa mga piniriso o jail guard sa Davao Oriental Provincial Jail ni Ulbo kagahapong adlaw. Alang sa kumpleto detalye, katropang Vicente Pichon IV. XFM Report. Ni Ulbo ang kasamok sulod sa Davao Oriental Provincial Reformatory and Rehabilitation Center o kung mas nailhang Davao Oriental Provincial Jail. Pasado alas 11 ang takna sa kabuntagon kagahapong adlaw, Hunyo 13. Humanggi katahong nagwelga og barikada ang daghang mga piniriso sa maong pasilidad tungod sa daghan matud pang reklamo batok sa pamunuan sa nasambit nga pasilidad. Subay sa mga impormasyon gikan mismo sa mga dalaw sa mga piniriso nga naatlang anaa sa dihang ni Ulbo ang maong pagwelga, gibutyag sa mga kini nga ang maong panghitabo bunga matud pa sa reklamo o pagkadismaya sa mga piniriso sa mga bag-ong patakaran nga gipatuman sa tagdumalahan sa provincial jail kabahin sa mga pulisiya sa pagbawal sa pagdala og pagkaon og mga personal nga panginahanglan ngadto sa mga piniriso gikan sa ilang mga dalaw nga mobisita sulod sa maong pasilidad. Dugang paniini nag-ugat ang maong tensyon sa dihang ang maong mga persons deprived of liberty o kon mga PDLs unan ang nanawagan nga ilang buot makahinabi si Davao Oriental Governor Nelson L. Dayanghirang og mga katapo sa media sa siyudad sa Mati aron ilang mapasibaw ang ilang mga reklamo kabahin sa ilang kahimtang sa sulod sa maong prisuhan. Dili mayong pagtratar nga nasinatian gikan sa mga jail guards, lagip na usab ang ilang hugot nga pagsupag sa mga bag-ong pulisiya sa pamunuan sa maong prisuhan. Sa susamang higayon, nadunggan usab sa mga residente nga nanimuyo gawas sa maong prisuhan ang pipila ka mga boto sa armas isundan sa pagpangalampag o pagsyagit sa mga piniriso. Hino nagpadala gilayon og representante ang buhatan ni Governor Dayanghirang apan hangtod karon wala paghihapon nagpagula og formal nga pamahayag ang pamunuan sa Davao Oriental Provincial Jail mahitungod sa kahimtang sa mga piniriso. Para kanunay healthy ang atong pamilya, mag-premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita gikan sa City of Mati para sa nagahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini si katropang Vicente Pichon IV, XFM News.